Hoy, sika! Sika na nga di bunga sa bakyaw. Woy, napay, dati problema mo. Da problema ka, kumula ka dyan, apengin nalam. Mulam nga agpaisaw, pero arji sakop ti daga kajay. Inya nga sa ako ngay bagbagam, madim makikita mo ni Jai. Bakit kita am gamin nga nalay nga, arji sakop ko isaban. Damagan ka man, sino nagmulay sa ba? Kisi ka, inya ko ma. Kit gayam, apay nalam pelay bunga. Apay madimyam mo nga arji sakop ko, di bagbagam ka saban. Damagan ka man ulit, sino nagmulay sa ba? Di ba siya? Wen, sika, nga marji sakop ko isaban, sungay nalag. Ngam siya tinagmula, so nga itad mo kanya kay bunga ti sa ba? Nagpuskul mo't taro pa mo. Badimintad kanya kay bunga na, tandaan na, pabarangay ka. Tigpabarangay ka, apay ko na mabuti nga kanyam. Pumano ka malat ko yan, bakit palapal ko kanya matigdam ko nga tasa ka. Ata, ita ka nga nalaing, si kalang garutid na basol nan, si kapay makaungay. Baga langor nga pumano ka tuyan. Madi ka lang nga kasinsin, nabayag ka nga dinanugan. Joke, apa na pala kasinsinoy. Damagag damdama kini Chong, no kanino talaga sakop aji nga saba. Uray ibagam, diyak mabutang. Pag timugang kayo ito nga duwa, Kitain taman to mo madamdama, no sumangpot isuna. makapano man lang dito yun, makaperdi ka tel daw. Nasaysayat nga pumanaw ka toy, pagkano niya pa'y maramid ko kanyam. Si kalagar tinakabasolan, si kapay tinaungod. Amaw, uhure din nata makadanom sa bakadyen. Nagpuskol mo tarupa mo. Napuspuskol at harupam. Taka man lang rin, buwisit. Di ka, naperdi daw ko. Chong, papanam. Anak ko ba dilubog? Tako may bagag kanyayo, Chong. Paya, niya ti bagam. Kasano mo gamin, Chong? Kung may tatay ni kasinsing ko nga Terence ti balay. Oh, niya ti nagtungtungan niyaw. Nalag kami na bunga ti sabana. Nga para di sakop ti dagak, sungin nalag. Apay, sino ti nagmula ti sabaya? Minsan nga Terence, Chong. Nga marji ko sakop ko isaban. Uray kay suna mo ti nagmula, di kanya na ajay. Uray aradya alado kon, Chong, sabana lapta ajay. Kiwin a, Kasjaya, Chong. Dapat kayo mimbaga na kanya taninsan nga Terence. Pag tinimugan na takano nga duwa. agpay sa tay bagam kanyak. Uwin, Chong. Kain katungtungan nyo man isuna. Sumubsobra suna ngagsasaong. Sige, tapapanagkibalay dama-damdama, takatungtungag. Sige, Chong. Ungtan nyo man suna. Kaya yan nagartatay bukat ti saban. Arje unag tibalay, Chong. Sublimajin na alam kanya na. Kitain nyo pa'y gamin, Chong. Ay ginagalaak no kanino talaga ajay. Sige, tapantay to kita nga talaw. Sigar, Chong. Sige garod, tapang ko muna nga katungtungin ni Terence bago ka pantartalon. Sige, Chong. Terence! Terence! O Chong, apa yung may kayo matitoy? Ay suyajin baga ni dito nga pagtinimugan na kami nga duwa. Naibaga lang gaming kanya na di Chong. Tabigbigitan ka, nagpudot ti ulok kanya na. No kasjay kay respeto dakmat ang angkel yaw. Pasensya kayo talagan. Apay niya man ang tinagsungbatan nyo niya. Adi sa bangay nala na Chong. Imbaga nagi di nga sa bana adyan, tadaradji ka no alado nan. Ajay mo lang timba kanya natatay. Nga madina kanya ajay, tas ikamot tinagmula. Kaya inya nga rutin baga na kanya yung Chong. Kaya papilit na lata nga kanya na kano ajay. Kaya inya nga rutin bagayaw, di baga na nga kasjay. Kaya bagak nga madina kanya ajay, tamadi mo nga isunat tinagmula. Adi di kong kunak kahit agalan tumot nga madina mula. Pagpasinsyam da ni kasinsimawn. Kaya inya pa'y maramit ko Chong, naalanan. Kay takatungtungok mo lang suna, tamadi na ulitin na yun. Sige Chong, tamarmarwam mo tan, nga agala ti bunga ti mula kon. Pay din nga banday ng alana ya, mabalin ka di nga pantakitaan. Di ay Chong, surutan na. Dito'y na Chong, baka ata na alam nan tumanan.
Nagluko talaga nga di nga litaw. Bay amon takasinsin mo mo. Chong, kasano na ulitan naman ay. Pabarangay mo no ka, tagnakam. Sige Chong, ibati ka pa hindi tatad, dapay papanak. Siguro tapanan mo lang taltalon. Naggaga nga talaga ngagmula ti kasinsin ko. Gusto jay ko nada nga pag may tinanim, may anihin. Agmulag tumamot, taddan tumot burasit ng bunga. Gusto, may nala kay bunga ti sabana. Majektol ulitin eh. Insan! Daman ni bagap bait! Mapakawanak ko man kasinsin ko. Minsan, mabaling ka nga katungtungay. Nyaji bagam ya. Aji ko mapinagalag tayo mulam nga saba. Apay nyati kaya mo sa una ya. Dumawatak ko mati, dispinsa kanya minsan. Nya, napanunon umot lang, nga madisay na ramid mo. Pasensya ka talaga minsan. Baam, madingol ulitin na yun. Sige insan, bayam adyan. No kaya mo ti saba, bagam lang kanyak. Diyan mo na emote, basta dalang. Salamat minsan, ta pinakawanan nak. Basta madimululitan adyan. Ibagam latta na makaramramang ka ti saba. Bagam latta kanyak. Sige insan. Hindi mulmulam gaya minsan. Nagmula man ti tarong insan. Baglang to, taddan to si Masida. Agmulag tumambag garod ti nating tanay, likod ti balay. Un insan, nagmay nga mulaan, tinatang gilikod mo. Ni, nagsinsin nung batang dan sama nagkasinsinan. Minsan, maglador urayin no ka. Ni, sinsin nung batang kayo sama ng naduan. Mati chow, katkarungtungot lang ni kasinsingkaw, dumudawatag ti dispensa. Ayos kami chong, madi ka madanagan na. Tuwan tao mo sabsabali kanya yung aduwa. Iso nga rod chong, sungawan danago mo. Kinmay sapay, kababay na kita na karuba. Mangmangigda kay nga gapapa. Yung chow, pasensya kayo kanyakaw. Ang problema dyan, basta madi mo ulitin na yun. Yung chow, giyaman kanya mainsan. Nya lakad ni insanag.